manan. So sa kaawit. Iginugol ko. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpanginawan, nining handdumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Elden. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay di na lang. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Elden. Magpakasal na ta? Ure, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. O niya, asa man mo puyo? Oh, mga balang gud-gud. Sige tong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron. Makatabang-tabang ko ni mos gastuhan. Nganong mga bang paman mo sa hubad sa iyong kasal? Ani nila mo sa bahay. Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nganong dili, good. Anak punti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili bug ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos disa. Okay ra ka sa papa ni mo nga ato taniya? O lagi day. Siya magani mismo mo'y misulti na ako nga adto lang tapuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Saan na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation good. Pues, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung mutipon na lang tang papa sa amo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abang sa bahay. Aton lang tigumon para natin magamit inig panganak ni mo. Sige dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasalta? Dako na maday ng tiyan ni mo, no, Jessa? Habit na ba ka mga anak? Opa, hapit na. O sa kabuwan na lang ang pabuton. Excited ang gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo. Pagdalias panahon, no? Murag kalusara man tong bag-ulang ng anak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig iya. Lagi pa? Tuwaray pa. Pohon ba? Basin sa laing branch na ko i-assign sa among manager. Kasi tagdugay na kumauli. Oo niya. Nga naman day, ha? Kuan, mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa. Ha? Kanara day. Uy ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Ay. Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli-gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay. Pero karon maabta na magkag alas 9, baka alas 10. Lagi day.
Saan nga gibalhin magugog laing branch? Nya, 3 rides sa kayo. Nya, permipig yung traffic. Mo nang madugay sa kuguli eh. Basin biyag na akilain ha. Wa ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay mo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang bahos. Jessa. Naglaim akong lawas eh. Nagdutlan sa kuda. Pero dili ta pwedeng magpaliluya. Kaya natin pamilya nga nagsalig na to. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay na ma'am. Mura magdili ka okay. Unsa man doon na kay gipamati? Taning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha. Or pauli lang sa inyo. Okay ra ko mamoy. Kahiras kong lawas. Nahala sige. Ikaw. Pero agday mong lawas ha. Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige ma'am. Salamat. Elden, bangon diha! Bangon diha! Ito banday. Tutulgaw na ko. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kay gisulod pag usang adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babae no? Unsa? Day, wa man taon. Ayaw pa makak na ko. Wa ko ingon ana nga perfume. Og mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan. Kisay babae nimo. Jessa, wa lagi ko'y babay. Wa tang ko nagbinuang ni mo, day. Adi ay. So dili gid ka mo tugan ako. Pues mao man ka ha. Ayaw ba kong mahayis tanan ha? Sa ba ko ito, gaya nga wa man yung ko'y babay. Jessa! Jessa, asa ka? Wa pa mauli si Jessa. Wa pagid pa. Oo, ano man. Nag-away mo? O pa, iya kong gidudahan nga mo'y babay kuno ko. Bisag wa yun. Na, silusa din ang asawa mo. Ambot ay. Di mo na siya ingon ana. Sa una, kung ano magkana siya sa una. Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa niya kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatubo na ko din sa sala. Nasa isang lesbuntag. Nadabagas Jessa. Day! Jessa! Day! Huwag pa magyapon siya muli. Asam ka siya. Kabihin naman lang. Pero huwag pa si Jessa muli. Dahil pa uli na taon maluwi ka. Dahil Jessa. Dahil salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan na. Ang importante nga na uli pa ko. Dahil Jessa. Ano mo ni Jessa? Nagkaan na mo siya kabugnaw na ako. Dong Elden. Ano nang? Dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya ha. Pero naluoy namang gugkunin mo dong.
Ngano nang? Panidin ang asawa ni mo. Kay murag dagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero, nakaila kaayo ka. Nang? Noong sam ko, di man mawa ang gisulti sa musilingan ako. Di ko gusto nga mutuo, pero ganun grabe man kayo ang kubas kong dugan. Mo under time ka? Unta, ma'am. Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugnana. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kong dugan na. Mura magbubuto nga kong dugan. Dajis, ha? Ano mas lamig magkatay sa imong anak? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbayas mo lang ko! Nak, pasaylo ako. Huwag mo'y kaluin ako. Ikaw, amahan matataka. Pero nipatol ka sa kong asawa! O ikaw, nipatol ka sa kong amahan? Asan man ang imong utok? Sugod ka nun. Wa na ko'y asawa. O kalimtan sa dako nga may amahan pa ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong tubangan kung di mo gusto mapatay na mo! Kinuwala kong talo. Sakit yung kayo ang gibuhat sa kong amahan o sa akong asawa. Wa ko magdahom nga makabuhat baray sila sa pagluib nako. Hangtod karon, niya paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinhin lang kutob ug daghang salamat, Arimen. Mao katong mga higalang kaagi ni Elden nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nakalahan. Sana'y di na lang. Sana'y di nalita. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing kapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakapit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kay sakit. Di na sa... Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jean, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak. Taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan kong anak nga 4 years old na karon. Nga mura ba og late ang iyang development? Aron niyo hisabtan, sugdon ko diyang mabdos pa lang ko niya. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ipalihog na kog tunol anang akong sudlanan sa tambal, bi. Kanang tambal sa akong hubak ba? Mutumar ka? Maintenance naman guna na ako. Hindi kayo mabdos man ka. Hello, maintenance gani. Dili gyud na pabiyaan akong tambala. Pero sao lagi anak, mabdos lagi in town ka? Maon siya ng atong anak, simba ko lang ka na imong gibabdos. Ato pa yung taon ng unang anak. Nya, musugot ka nga kaming duha ang maimpas kung dili ko kainom sa akong tambal. Ha? Nabahala ka, oy. O, dito, tambalin mo. Di ang bibi. Patyon man noong taan niya, uy. Makalagot, ha? Makalagot yun. Na, gusto na ana, oy, Chin. Para ka na, ra, ilakan, magyudayon ni mo, oy. Kakapayason, yun kay mata. Kaniadto kapag yus bata ka pa, nga kapayason kay ka. Dali rang muhilak sa gagmang hinungdan. Ma. Kay di tinood. Mahilak kay ka, oy, sukad bata ka pa. Himi ka ayo. Maong usba intaw ng batasanan ni mo, day. Kay umaabot ka ng inahan puhon kung ipanganak mo na ka ng gimabdos ni mo ron. O, di sa maayos o sa kamabdos nga magsigig hilak. Uy, kay madaot o niya simba ko ng gimabdos ni mo. Tinuod bagod na, ma. Oh, anong dili man? Yakon unsay bation ni mo, bation masablaan ang anak ni mong nas imong tiyan. Sumpay, baya mong tinai, day. Si Nards manggod. Ay, sus, na anasab ka, anak. Ibasol mo na sab si imong bana ng imong batasan. Husto masab si Nards, ba? Nagpakabana lang siya nimo og sa inyong anak. Unsa may dautan, anak? Og, ipangutana niya na sa imong doktor ay, kung angay bang magsigi kapag tumaran ang tambal ni mo subak nga mabdos ka man, kay samas akong giingon, nga kung unsa imong bation sab nas bata di as imong tiyan, o kung unsa isod ni mos imong baot tiyan, makaon sab na sa bata. Unya kay, nagsigi ka man di og tumaran ng tambal sa imong hubak, idi nakatumar sa ng imong anak ron dihas imong tiyan. Oh, ma. Nards, kabantay ka sa atong anak. Dugay ang development mo. Ay, tuig na. Pero di pagit kalitok. Pero, sobra siya kakiat. Bitaw. Hyper bitaw ka na siya. Pero mas mag-ol siguro ta kung magluya. O nga, o ka na pasagdila na. Oh, hala! Ayaw pa kalitong dagan! Ja! Tuan na lagi! Napangka na! Hyper manggod! Nagdako ang among anak nga lahi siya sa ubang bata. Dugay ang ngayang development apan super ka-hyper. Bisan karon nga 4 years old na siya. Pero lahi ra gyud siya kuno istorya ikumpara sa ubang mga bata nga sama ra niyag edad. Grabe kalihok og ka-hyper. Unya, Junjun, palihog ra kog kuha sa kong antipara, be. Yes, Lala. Oh, masugo man lagi. ay, ulagi ma. Masugo man gud na siya. Apan usahay pud lagi, dili matumong. La. Oy, cellphone man na nako dong. Akong antipara, bayay ako ang sugo dong. Para sa eyes nako, bakit to, oh? Oh, awa ma. Dili lagi matunong usahay kung sugoon. Ug dili pa gyud kaayo kalitok. Pastilan ni mo, eh. Oh, Nak, asa na mga tipara ni Lula? Ay glasses niya ba? Ay, nagduwa naman ni noon. Ako nalay kuha sa imong tipara, ma. Niyan ako sa eskwelahan ni Junjun. Maayo unta ako nag-behave lang ni ron sa ilang classroom. Oh, tingog man karon ni Junjun. Salamat ang taon kay niabot ka, ma'am. Kay nikalma na ang imong anak.
Ay, pastilan, gina siya, og dili mahatagan siyang gusto. Mag-wild man, uy. Pasensya na gyud kaayo ninyo sa akong anak, ma'am. Kuan, ma'am. Napa-check up na ba ninyo siya sa doktor? Kay nagduda ko, ma'am, nga doon na siya mild autism. Ha? Bisan ako, naibaw kong dili normal ang akong anak. Pero dili sad ko katuo nga may doon na siya mild autism ang akong anak. Pero sa akong pag-search sa internet, may sintomas gyud ang akong anak sa mild autism. Wa ko pa gyud mapa-check up ang akong anak tungod na sab sa kaapiki sa budget. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Grabe ka kiat o ka-hyper ang akong anak. Mahila kaayo unya mag-wild kung dili mahatagan sa iyang gusto. Ug murag late ang iyang development. Tinuod bang may mild autism ang akong anak? Ikaduhang pangutana. Diyang gimabdos pa nako siya, nagsige po kog tumar sa akong maintenance nga tambal sa akong hubak. Mao ba kini ang nakaingon niya? Ikatulong pangutana. Pag mabdosad nako, magsige ko og kaguol. Dibdibo na ko ang stress hangtod nga nanganak ko. Maubasab kini ang hinungdan sa kondisyon sa akong anak karon. Ikaw pa to katapos ang pangutana. 4 years old na ang akong anak. Apan, lahi gid siya sa ubang mga bata. Kung mild autism gid ni siya, nabay tambal sa mga ingon ini? Kung magpadoktor mi, sa unsa mi nga doktor nga moduol, mausab pa ka ni siya og ipadoktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jean. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral mga problema sa ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the problem isn't with your body but what you think of it, no? Sometimes manggod kini nga tong unahuna negatibo na wa gitoy sakit sa tong lawas physically ha. Pagadto na to sa laboratorio normal man tanang resulta sa mga laboratory exams. Pero may kasakit diri dok, labad diri dok, bati kay kong ipaminaw. Mao na among gitawag sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga mga psychosomatic signs and symptoms. So there's nothing wrong with you actually sa imong lawas kundi just a product of your negative line of thinking, no? So ang ato magtatampo karong adlaw si Jane, 28 years old, taga Bohol. Married, duhay ang mga anak. May tungod kini sa iyang anak, no? Nga suma sa tong murag na developmental problem, no? Na psychosexual developmental concern, no? So ako lang gyud ning paningkamutan din matubag na ko na imong mga pangutana, no? Musta naman mo da sa Bohol, no? Musta naman kong migo da si Dr. Butch Alisna o si Panty Alisna, mga Alisna family. Musta naman si Ma'am Mabel Saniel da sa Tagbilaran City, no? Musta naman ma'am? O mga Yu family da sa Kalapi, no? Maadjong adlaw ninyong tanan da sa Bohol, no? Inaot nga wa gajud mo maapektuha sa kusog adyong linog, no? Kay diri kami sa Sugbo, pubidang kusuga diri labi na dito sa amihan ng bahin. Bisan gani kami diri sa city, kusog-kusog gyud kayo, no? So ako lang yung paningkamutan po ning imong mga pangutana ma'am nga matubag nako, no? So unang concern ni Ma'am Jane, may tungod siya ang bata, no? Grabe ka kiat o ka-hyper sa akong anak. Mahila kaayo og may wild kundili mahatag iyang gusto ug murag late iyang development. Tinuod bang may mild autism ang akong anak? Well, with the limited information, may posibilidad. Pero wala gyud ko mo sa malagi na sa among pagtuon, among pagpractice sa pagka-doktor, mas maayo gyud og ma-examine na mo ang usa ka pasyente
kay para nga makadiagnose kumig tarong. But sa imong gihatag impormasyon ng pagkakiat, pwede sa ni siya ma'am og kanang attention deficit hyperactivity disorder. Unsa man siya? Kanang hyperactive, short attention span og kanang restless, no? Dili mapakali ba kanang mamusig ambak kanang mali kining yung kiat, no? So ADHD kung tawagon ni siya, no? Natay mga kasong inana. Kining autism, this is a developmental disability na ay problema sa iyang brain, no? Genetical napoy genetic factor ani nga mo come into play og environmental factor. So unsa may mga tilimadon nga ang usa ka bata na ay autism, kini siya na ay mga social inunta concern, no? Na ay dili kay siya mag-socialize sama sa ubang bata, unya maulagi na dali kayong pulan, no? Dili maka kuan og kanang dugay nga interaction. Mga kuan ni siya, developmental delay, no? Di prepared to be alone, unya gamay rag mga amigo, unya kining dili siya interested sa ubang nga mga butang, usarag iyang ganahan. Ug kanang iyang ganahan balik-balikon og ganyang buhat. Mao na yung mga tilimadon ni. Sa akong balikon ang mga hinungdan ani na developmental disability sa inunta central nervous system sa bata, genetically and environmentally. No? So, nani siya problema with the communication. Dili kayo siya makikinteract sa mga tao o duol sa inyo, mga members sa family, niya restricted o repetitive ang ngayang interest sa usa ka butang. Maunay akong ma-describe sa kabata nga na autism. Na ako'y mga pasyente ngayon ani, pero dili kayo siya common, no? Mas maayo ni siya mapakita ni siya sa ka developmental pediatrician or sa ka child psychiatrist or any doctor for that matter, no? Da sa Bohol, nada si Dr. Joy Bueno, no? Ipakita ni Dr. Joy Bueno da sa Agallares Hospital. Ingnalang gi-refer ni Dr. Rene Obra, no? So para nga ma-diagnose properly. Sunod nga pangutana, dihang gipanabdos panako ni siya, nagsigip pud ko og tumar sa akong maintenance nga tambal sa akong hubak. Mao ba ni nakaingon niya? Well, lilisat lang makaingon mo ay nakaingon sa akong nanggiringon. Daghang kayo mga factors to be considered genetically and environmentally nga naay mga kaso nga ma-autism, no? Makakos. Dili lang autism ang naay mga problema sa mga bata, no? Natay daghaning akong main roman na Asperger syndrome, na Rich syndrome, na mga lawom kani mga ngana, no? Bisan gani ako nga mao gini akong linya say malimot kung sa may meaning ani mga term na to na ADHD, mga ingon ana. Kung inom kag para sa hubak, lahi mo itong function na to, kay more on the respiratory problem man to, no? Generally, kung healthy ang usa ka mama nga nagbuntis, posible sad nga healthy sa ang bibi nga magtubo sa iyang uterus, no? Sa iyang tiyan. Pero kung naay mga medical problem, it will also add on to the possibility nga magka-problema po ang bata nga naa sa iyang tiyan for 9 months. So, wanagay ko mo sa naakay katos mga buntis na minaw karon, wanagay ko mo sa naamoy regular prenatal check-up. Kung ang baby nga mataw na ni siya baby book na mga ni baby book nang akong itoy dito sa balay, no? nga are sa veterinarian, no? Much more for the baby gyud sa tao gyud, no? Naagit baby book kay para sa proper immunization o kanang mga vitamins nga kinahanglan o unsa pa mga importante nga paghimuon sa usa ka bata nga nagtubo, no? Sunod nga pangutana, pag nablusad nako, magsige pug ko kaguol, dibdibo nako ang stress hangtod nga nanganak ko, mao ba sa na hinungdan sa kondisyon sa akong anak karon? Posibilidad, no? Kay among pagtuon kung ang mama gani problematic akong balikon, not only physically but also psychologically, it is possible nga moapekto pod ang diri sa bata. Kaya nga nito yung study nga kung ang buntis kuno magsigig kuno paminaw og music during that pregnancy period, murag magkadoon to the health sa iyang baby nagtubo. Maminaw sa kuno ang baby dito sa iyang tiyan, no? Mo ingon na tong research, ha? Kung ikaw perming under stress, kinarabang under stress ta por binandaghan ng mga signs and symptoms nga bation nimo bisag wa kay sakit, no? Stress lang ka, no? Anxious, stress for whatever reason, no? Posible ton maka-add on to sa posibilidad nganong ningon ani nimong bata. Pakita lang ni siya Jane og
pediatrician diya sa Bohol, no? Sunod nga pangutana. 4 years old na ning akong anak karon, apan lahi gyud siya sa ubang mga bata. Kung mild autism gyud ni siya, naabay tambal sa mga ingon ani. Kung magpa-doktor mi sa unsa man nga doktor mo doon, mausab ka ni siya ug ipa-doktor. Yes, nga namay tambal ni, no? Ako kung autism gani, mo resita kog mga manghingalan ako, pero I'm sure dili mo makapalit ani without doctor's prescription. Ang among sa akong mahinumduman ang mga tambal ni mga quetiapine, olanzapine, risperidone, no? Mao na mga tambal nga among ginahimo o ginahatag sa mga bata nga naay man yun ani. Kung pananglitan ADHD ni siya, attention deficit hyperactivity disorder, ang among kasagaran ni resita na ni is methylphenidate, no? Natay Concerta o Ritalin, no? Ako lang nang gipahingan lang on the air, but I'm sure ako malikon, dili mo makapalit ani without doctor's prescription, kay labi na kining methylphenidate kay regulated drug ni siya. But effective ni siya against mga bata nga kiat kayo. So hinata kasabot ka sa kong speaker ni mo Jane diya sa Bohol, madyong adlaw ninyong tanan diya o ginaot nga okay ra ang kinabuhi. So once again ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Makainayon ng pagpaminaw sa mong programa sa Ramen, taas katag-greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Ramen. Daghang salamat o maayong adlaw.